Laaya po dron tisoy. Oy, wa man tay lingaw. Lagi kino. Usapa nga gilaay. Gigutom pa jud ko. Ikaw rin di gutom, ako manggani. Unsa may mas maayo tisoy ug moadto ta ila ni Kirara. Ah, dili ko'y kaslikta to yung mama. Sige, maulit na lang ta kay. Hoy, Maria, Tisoy, sa may giistoryahan ni dia. Sa man ni si Claire do mukalit ra man og abot. Gani. Di ba kanang uban mo sa kuha. Say uban, nga mouli naman gani mi kay gipanggutom mi tara tisoy. Isa mo blakaw. Unsa lagi na? Timing kaayo kay gipanggutoman mong duha na. Naa ko pa challenge. Challenge. Unsa man po na nga Sa challenge? mga challenge. Basta mabusog taan tulo. Lingaw man na. Mabusog. Mabusog, sure ka mabusog. Oh, lingaw kay ni nga challenge. Sige, Sama. sige. Mobile Sige, ka? sige, uban mo na. Uy, ala, kanaga sa mga Ayos ha. Sama na si Claire, oy. Di ba, ingon ako sa inyo ganina, mag-challenge na niyo tulo. Di na pwede mo kaon. Ayos lagi. Na-challenge ganini no, challenge. Di Makapili na pwede kauno na to na daan bago na imong pa-challenge Ay, gigutom. Maria, paminaw. Di ba, yung ko sa inyo challenge gani no. Sige, unsa man din nga challenge di ay? Pagulat niya, makakaon naman gyapon tani kadaghan ana oh. Ang challenge na to, di ba naman na yung mga pagkaon re. Oh. Nani siya twist. Unsa mo Sabay po twist? na. Magumpi ang biyayang tanyong tulo, unya ang malahi, mo'y mo daog, mo'y mo kaon dire. Oh, sige, nya ang napildi. Ang mapildi duha, dito, mudagan dito sa bangko, mutuyok padulong dire. Pag abot sa duha nga napildi, magumpi ang bayayang naputag usab. Oh, sige, sa ato pa. Sige. Magsige ra inana, Oh, sige. balik-balik lang. Oh, tiktulo, tiktulo. Sige. Sugdo na nato. Kani na challenge. Sige, sige. Humpiang bayayang, makulog, mahayang. Lali. Humpiang bayayang, makulog, mahayang. Oh! Ay! Wala ka! Ah! Humpiang bayayang, makulog mahayang. Humpiang bayayang. Makulog mahayang. Ah! Humpiang bayayang, makulog mahayang. Ay! Humpiang bayayang, makulog mahayang. Ah! Humpiang bayayang, makulog mahayang. Ah! Sige. Humpiang bayayang, makulog mahayang. Humpiang bayayang, makulog mahayang. Okay. Wala. Mahayang, makulog mahayang. Amnesia. Okay. Humpiang bayayang, mahayang. Humpiang bayayang, makulog mahayang. Tama na. Humpiang bayayang, makulog mahayang. Uy! Magumpiang bayayang sa taong kaya mo! Sige! Ah, bahala ka, sige! Ang dami ba?